Kapuro-puraw mo atin eh. Adi bukil na nangisip. Okay. Ngayon masaya. Lasang kwa, melon. Ito mas. Hindi mas malagay mga tao eh. Kaso madi na tayo sumakit siyang kot tao eh. Madi. Okay. Hello. Kala kami mati parya. Oo mo para yan nagpapasi mo ni. Si Kuana ni. Mabali na ito yun. Ay na, agreklamo ka pa ilaang at lisanda. Sa bagay. Nananamataw eh. Balindat tata. Partak ka, magpartak ka mo lang magnan. Makita ta nga para nga balang inan rice. Oh, datigal alat ko yun. No, na Nga para yato. Hindi mas tayo magsidati balatong data matutudaw. supay uli law kam na si Charon. Awan eh. Madi pa una kayong pinagtutudaw. Numpay atang. Atang tumot. Parya ti napanantat to. Atang mo ta sa pulan. Di mabisina nga ro. Sarasaraw to tiyang kong tapay namigat. Na, pagtukaw ka man ay. Agsapsapol na pala ti masidatak eh. Nagbit ka mo banugay. Ano? Ay! Ano basit? Baka dati makita tatad. Mapan tatad eh. Apa ya, balatong mo ya? Ay, Andres. Kaya no balatong lang. Ado, tinangtid ka niya. Kagay kabagya, kagay Isabela. Na mas ti balatong njay. Kusapo, kas kada siling. Wow! Mangtid ka garod Ura duwa sa loob lang. Pwede ka jay. Kusapo kada siling ibagbagam. Tagad kasi nga balatong ay. Ay, madimam mo ajay. Ay, kusapo, no maloom. Kulay brown na di ukis na. Adi mitsiling, no magango kulay nang isay. Naibas nga ta di kusapo. Naglapot ta ajay. So, Hindi kami pagdalo sa ato. Makinis eh. una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit Ito ni, GR4 Extreme Degree, sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalay mo lang dilugan ko Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay, Mahit Nanay, nagdalos sa kadena nanay. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Ni, nagdalos ni. Nagtaros ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato Kanyak Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagtaros mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay nagkinis yun, nagsilingin na Kung makita mo lang is nakadagrasa na Kita man Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, Mabalin o gurdura may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Kita mo na Magmayat buya na dalos ni. Nagkinis nga rin na Magango kulay nang isay. Naibas nga tayo ko sa po. Naglapot tayo. So, tabagbagang. May salang magklase ti balataw. Kisti sabi, magmula-mula ka ti balatong. Hindi gama mo ti variety na tayo mulmulam. Laki tayo nga tao. Basta may mulam, basta bukal. Basta ti bukal ti balataw. Ayos sa diyan. May tatayo ko Dapang mo. Marunruno tayo. Marunong dapang mo. Hindi ka pa nakasawan, sag. Hugis ti sabam pati ato dapan ko. Mapampansin mo. Apayan ano yung nakati dapan ko ya. Kaya mo nga mapanjiro pa matay. Yung laki ni bago na yan. Ano ito na ibandag mo ata dapan mo di takit nuwang. Barbari makasawa ka. Apay, kasi kano ti basihan tatan no. Kaya mo kasawa. Ibadik mo ata dapan mo di takit nuwang. Well, kasjay. Tano ka masukal, ginabaak mo. He? Di ako mamatitigas yan, Dray. No, gasat mo, kunada nga ron. Okay, si Song kiti ka tao. Ato kung matigasak mo, ngam tinaltali ko damlang. Apay, ang amin. Apo, problemain. Parehala ti pantasar-sarakin. Ato man kinabakot nailablabid mo. Kung matandalangan ang kanya mo, pagkagsabahalin to ti Mayor, hindi ka pa nakasawa.
Awanay. Oo. Kaya nyamit ko mati-connect na no, sa balit ti Mayor. Kumalay mo ngay. Sumabali ti mayor tayaw. Para. Ibukod na kayaw. Yapan na ka jiwaeg. Ang aming nga baak. Ayos lang. Ado kami mit, anak nga agmay-may sa. Naragsak lata siguro med jay. Siyempre, nagsasara kami yung martik jay. Yut nginam gid kaya mo pay. Ata ti paglingam basta arak. At least naragsak kami. Awan ti mang burburibor. Sikaman ti puro baak. Sige, tuloy yun at na pinaginom yaw. Dumtong tatal daw. May sakang tumalat to yung nakaila daw yun. Kaya pa ko mano agila dakit toy. Siyempre, inal daw kayo nga ginom. Marunong yung barayaw. Taka yung umaun natin. Matesting mo, gilat to yan. Nga wanteg karkaraw nga pulsaw. Kas jay to malati pa ba na Andres. At least, naging joyak. Naparagsak ko ati bagbagi ko. Kuno kaya mo sa mga pugsat tangas mo, total ka na ragsak ka magayamain. Tamabawasan mo ti bati tayo tayon. Madipay mit nga tata Andres at nasapa pa. Yado pa iti mabalin nga mangyari. Sika ako ma. Tamabawasan mo ti Andres ito. Mati kasano nga di pamilya ka yun nat katuyain. Saka may katno ka di ko holiday nga Andres Bonifacio, nawano dito lubungay. Graraman to. Napay bayani ka? Madi nga may katadaj. Sa bagay, tama ka, Mike. Matabag ko man. Apay tibak, awan ti kwada, awan ti bayane, awan hali-hali di tibak ya. Kiawan nga talaga mabalin amin. Tayo naldo ka mo mga gragragsak. Sa bagay Uri niya ramidom, uri papa nagkaginom. Aw magungkan niya, mau magsapol. Uri rabi kagao di balay yung ayos lang. Kusak ngay. Iso nga dakil te advantage ko kanya Andres. Hindi wow. Anay, sapol tati masida. Aldawon na Pagtungtong dala tatuyan. Kore marabyan tatto ki ayos lang mo kanya. Kore awan pa yung maalat nga si Daini. Mang lukatak for ta sardinas di balayan Okay. Kasano ngay? Kasano ko jubing nga niya si Danda? Oh no! Napurugada pa nga to jubing ko ti sardinas ay. Ay, iwi na yan. Sige nga ron, tagsapulain. Basta Yung nakita nga tao niya. Yay! Okay. Basta. Tama nagsamig, baka dauli kita. Kabuto. Hindi. Hindi. Hindi maalam ita naglawag. Kailangan mo ti safety tamita. Safety ng ibagbagan. Nakalalakat nga agsasaw tatay. Mabuting ka mo lang matay. Pinalaka. Di ka ni Andres. Antan, nagdag to'y siguro. Gamo ni basi mo. Grasa mo. Nagbuntikat pa na Nagadupusa-pusa ni Andres. Pusa-pusa yata kang maday. Man, makmakanata. Testing yung mga rod. Kasta ti mirmirenda ki dubingak. Matak kanya. Halata na yung pusa-pusa at bata. Oo, natani ko Sige, mga layero. raw, kanang mga tata. Samit na ka to. Apa yung mantika mang man kasta ko. Di ba nga Maria-Maria ata sa balay? Sunsa mo la jay. Kitam di ko na nagyan na. Tamay. Yung buti nga ka na nata. Malaso nagtupay. Lason. Mo di makalason ato. Dinabayaga ko manatayain. Dubingak kikanahin ko kang kasto. Pinapadasan ka sa paisaw. Sa balay man ito nakita mo. Nagsamit nga takas laki hindi. Sige, galak ka ti pareha, galak pala kasto. Naimas ka talaga? Eh, Tama naman mga masato. rod. Takulay Ipis ang yelo. lanoom. Takulay yelo. May tato bang bubuya ka titibe? Ay? Basta kabukbutoy nga kanay. Ha? Basta kabukbutoy nga kanay. Oo. Hindi, nagadubungan na na eh. Kapi nagtamnay. Hindi, medyo green pa yung amin ata. Ato na eh. Kapi kami na din tudmaw. Inaluma. Kapi na ta. Yelo. Or orange. Kanong mula bukol na tayo. Haan. Ano nga rod? Adila puro-puro na. Kapuro-puraw mo atin Adi bukil na ng isip. Okay. May masaya. Lasang kwa, melon. Kita mas. Hindi mas malagay mga taoy. Kaso madi na tayo sumakit siyang taoy. Madi. Okay. Yo! Kala kami man ti parya. Oo mo para yan eh. Nagpapasi mo ni. Si Kuana ni. Mabali na ito yun. Ay na, nagreklamo ka pa ilaang at lisanda. Sa bagay. Nananamataw. Balindat tata. Ito padaba na atoy.
Hindi masayin, George. Anong tanong ko? Kuha naman ay. Kadwin naman tayo, lakot naman yung palingkain. Baka doon nga raw, kita manatabungan nanay, ay ata bulong nanay. Apay, kaya darat tatoy. Sa naman, katida Nay. mo. Dito mo yung palingki nga, titay nala. Bagata nga mulam Ito mang green, baka da dumawat, sino ka padawat ko? Hindi masatin eh. Oh, kanatam na matibalatong mo Woy, hindi ko madanag. Kung may sasalup lang, ayos kanya ka dyan. Tadaw makabulang nga si daw medyo balay. Ragid ka mutin, nasidit ka lang nagapit di balatong mon. Oo, Hindi lang garaw. kasi tayo Makita ang pasyarang kami ni balatong ka, no kasano kinatungrunan. Stakit ko mamakatawin na nga dyan eh. Bagla da pagpabladik. Hindi mo tumat eh. Kapag isa nagbanar di tao. Supay Dahil sa mo tumaktakit to yun. Dadalam supot ta. Awan na. Atin eh. Supot ti kwa. Tudba daw. Hay, madi ata. Kapag din kaya. Supot mo lang ata. Gilikid. Padbado lang mo. Tinatayata madi mga kwa apay. Tulang. Mabubutang ka. Nakalang-langat ka tatay sa unga. Di ka ma. Kwa, tata, mabutang ka malagayam. Hindi si kate magamay tapos sakti ko. Sa purak sa balay. Ito nga yan, Dres. Mamakan na tayo. Jay. Ay, makalaso na ata. At itaw tawagan lang ako Baby Balimbing. Kailangan magkarga na tayo. Sige, testing mo mamay. Sayang. Lataka mo natin. At tayo, ti hospital tayo, pala ka. Muna, 1 paiti kwam. Health mo kada isisis mo. Ay, madi. Sa balik. Madamag kumahan, madaba health di ba? Dala taa. Oh, Siyempre, tao kitulubong. Kaya na ako nagunam kanya kayaw. dinamag ko lang kami makamot ka. Sa kapistahan na law na yun, maruwam ka na. Madi kaya mata. Ang damot yung kwam, birth certificate mo. Da, pa naman ako ng manak bukas. Hindi ka doon na eh. Wala ka. Bakit nagbayad kag motora na pa yung pwede sinsyam? Yun lang. Matsimpuan ta kan tulat na lagar kanya mo. Inatultuladon, shortcut. Nakasawa kami, tapos ikadalisin siya ako. So, ang shortcut ko na. Tamo ang shortcut, amo mamami kadalan. Makikitak pa lang ako ta. Mamu ko na. Directly ko ano. Naging sasardo nga mo ko Sabay kita-kita ko mga yung motor ko. Punas-punas. Tapos matita tumalyawan na, sipat ka lang. Tsaka madami marang pumarada yun.